Kapoy kay gikan sa uma. Pang. Galha kaayo. Ah, naman di ko'y tuba dito sa kusina ako tuho. Tiwasunog inom. Pang katulog ba? Kani. Ay! Urot ko ni. Katulog na kong tarungan eh. Ay. Sakto ginagawa ko masayo pag-arian sa ilang kumari kay nagtagay-tagay siya kung tuba. Ay, ang ako pag yung paborito. Ganyan ka. Ay! La, naanasad ning kumari na ko hangol kay tagay. Karon ka. Na ako'y nilapuan nito nga katiyubong. Oh no. Karon ka mare. Patabong ka. Oh no. Ginagawa mo. Oh, Mari! Unsa nang itagay Marinoy? Dato ba, Mari? Ay, kalamni ko na Mari. Ikan ko sa uma, Mari, kay paduka ba? Yan. Gino ko na rin mo tuba Mari. Ay, rin mo kalamni yan. Ay, Ikan na sa kong gisanggutan, Mari? Mari? lamni aja Mari. Ay, kalamni ni Mari. Kadi man di kagikan, Mari. Dito ko Mari ay galaglaan ko Mari. Yan, diri ko sa Mari ni suro ko sa inyo ay andiyan katagay-tagay ka. Ah, kaya makatungkuan ni Mari, ay. Kay Ay, laon na. Mari, oy, lamni Mari. Bida bin mo rin Mari ay. Magsusulong lagi inom mo ka manawag ko lagi ni ari ko diri. Ganahan lagi ka ng tuba, Mari. Paborito ginanato Mari sa una pang bata ako Mari. Tambal manin ako para makatulog ko, Mari. Ha? Ikan ko sa uma, Mari? ikapoy ko, Mari. Ay sus Mari. Ay lamni ako Mari. Oh no. Unsa mo Mari ay? Mari, unsa? Ginagawa mo. Init yung lawas Mari. Iyay! Ano nang kay kagdagay, Mari? Baliki, Mari. Kay napay aso. Na. Oh no. Na. Ginagawa mo. Mari, uy. Ano na yung resulta, Mari? Oh no. Ay! Ayaw, di ma.